Bisan pa sa hagit o kainit sa panahon, sa dalan ug ang kalayuon, gikuyugan nato ang atuang mga kauban sa buhat gikan sa Department of Health, City Health Office ug mga barangay health workers sa ilang misyon nga nagpakita sa ilang dedikasyon aron maabot ug paghatod sa mga serbisyong medikal ngadto sa mga residente nga limitado ang access sa healthcare services nga anaa sa mga lagyong sitio o purok ning dakbayan. Sa maong higayon, giadto nato ang Sitio Aya sa Barangay Bugay. Diin nag-una niini sa maong medical team mao si Dr. Jeril Galon Vallador, produkto sa Barrio Doctors Program dinhi sa Dakbayan sa Bayawan. Nagsugod ang pagbiyahe sa pagsidlak sa adlaw padulong sa Barangay Bugay. Gibagtas ang kadalanan nga usahay danlog ug angaton aron maabot ang mismong purok. Sa atong pag-abot sa Sitio Aya, naghulat na ang mga residente, mga ginikanan nga nagdala sa ilang mga anak, amahan, lola ug lolo nga nanginahanglan og medical consultation ug mga pamilya nga naglaom nga makadawat og libreng serbisyo ug tambal. Nagapasalamat ko sang dako nga ang akon nga purok sitio diri Aya nang nakadtuan sang mga doktor, mga nurse, mga midwife kag parehas inyo ba. Nagapasalamat kami sang dako nga parang akon mga sakop makalibre sila pa konsulta para mahatagan sa maayong ma-advisean nga mahatagan mayong lawas kag mahatagan sila sang tambal nga nagakaangay sa ila nga kun unsay ila nga ginamulo naay doktor nga ilang maadtuan aron makapangayo sila tabang sa doktor unsay ilang unsay maayo nga mga tambal nga ilang gamiton. May arap nga hindi sila makakadto didto kay layo-layo baya kun mga gulang na mga kapin sa ka oras la ka makaabot didto. Dayon kun magkadto sila takla dulhog kun ginaubo pa kutas kaayo. Ako nagapasalamat ko sa tabang ni Mayor nga paagi sa kay Mayor na hatagan ang purok sitio diri sang purok kalusugan para nga ang nga tawo matabangan pod. Nagapasalamat ko sa ang dako sa kay Mayor kag sa iya mga konseles. Ang maong mga serbisyo dako og tabang sa mga residente sa sitio nga kasagaran naglisod sa pagbiyahe ug pag-adto padulong sa mga health center o hospital tungod sa kalayon sa ilang Pinoy-anan. Padayon nga ginapalapdan sa DOH ug City Health Office ang ilang outreach services aron masiguro nga bisan ang mga komunidad nga anaa sa lagyong dapit makadawat gihapon og hustong pagatiman sa panglawas. Ang maong programa nag-uyon usab sa tumong sa liderato ni City Mayor John Jack T. Raymond Jr. nga mapaduol ang mga serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan, ilabi na sa lagyong barangay ug ilabi na sa mga komunidad nga nagkinahanglan og dugang atensyon sa serbisyo publiko. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.